karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi, ngunit mahal. Sige, sige, te. Gikan din ni mangita sa tagaranan, ha? Gigutom ko. Gigutom ko sa atong mga pagkaon din. Dong Joshua, anak. Nga kong anak. Iguro maguning mitanaw na ako, te. Duha lang katuig. Malimtan na dayon ko. Gwapa na manggod kay kagod. Hangtod gani ako, anong gi ko makailan ni mo eh. Ikaw, gid ay. Unya na ta magsulti pag-ayo. Tana, dali. Mag-taxi na lang ta, ate. Dali, dali. Uy, bugat naman din akong baby Joshua. Uy, Ano lang nakugusa, oy, bugat gid na. kugusan ko lang, Kuwid. Gimingaw kay ko sa mga bata, te. Sama na, dali. Kunit ni Mama, be. Taxi! Ngano naman tapato din hilon. Giguto man ka. Di man lagi ta small. Sa food court, di ay. Daghan mo kong mga native food, ha? Ang atong kapilian. At doon na ta sa food court. Ay, o di ay. Ibutang na na si Joshua, oy. Laylay na ng bukto ni mo. Butang na dong. Bukat na bitaw, timbang ang akong anak, uy. Duha lang katuig kapin kong nawa. Dako na sila. Ate, uwa man lagi ni magtingog-tingog ang usa. Nabaguhan na nun, nga miabot ka na. Netong pila palang kaadlaw kang nawa. Magsigi taw naghilak, mangita nimo. Magsigi sad migpasabot niya si mama o papa. Kaluoy di tao ni Sam. Anak, dali, Sam, embrace ni Mama, be. Dako na gid ko, Sam. Adto na ta dito sa food court nun, uy. Ikaw lang kay Pilis gusto ni mo, Lon. Native food man kahang gusto ni mo. Ikaw na lang, ti. So, ito magkasakong pagkaon. Sa akong paborito. Ikaw na mahibaw. Nahibaw sa kas gusto sa mga bata. Sige na, ikaw na mahibaw. Ay, gusto nag-cake og ice cream ang duha. Pero ako ra na ipaawahi, uy. Sige, sige. Sam, anak. Anak, ba naman ka? May gusto kang pangayoon ni Mama? Sulti lang. Dal, no? Magbayron ta ha, karandaghan king dal. Sa kung sa gusto nimo, pagpili lang. Unya, magbayad po tag mga nice nga dress. Nimo og ni Dudong Joshua. Og ni Janine. Gusto ka, anak, no? Sige na, sulti, be. Sige na. Sultihi ko, anak. Mingaw pa ya kay si Mama ni nagduha ni Dudong Joshua. Ingon man ni Inday, anin. Mingaw man sad minimo. Dugay manggut ka. Anak, may hinungdan ang pagbiya na ko ninyo. Kaya gusto ko makahatag sa tanan ninyong panginahanglan. O karoon ay kabalakan ni Ana bitaw si Mama. Ayaw naglakaw. Oh, Ayaw naglakaw pa. Ayaw na migbiyae. sabi pa ka makasabot, anak. Tanawa ron, tanawa nag-eskwela na ka. Di ba, maumanay gusto ni mo. Oo. Muadto man sad si Papa dito sa school. Mau ba? Dili naman pauli si Papa sa amo. Ha? Awayon manggod siya ni Lula. Sige lang kasabaan. Maungawa na pauli si Papa. Anak. Lon, awa, giuna na ko ring tinuwang isda. Giguto man ka. Una lang diha og ang mga bata. May lain pa kong gi-order. Murag ako ra may nabusog pag-ayo ini. Ikaw gamay ra magkagikaon. Tinuwari imo. Labihan nimong nakahigop sa sabaw. Ay, ate, gikan ta din ba? I-shopping taon na ang mga bata, ha? Ug ikaw, kay wadyo ko makapamalit ito sa kawas. Bitaw da. Wajud kay dagaw sa gwapo kayong bagi mo. Ug namungingi kas alahas tay. Bantay ka ana ron Lon. Wa pa mahurot ang katukhang mga dautan ra ba? Hubua ka ng mga uban nimong gipanulob, uy. Sud nas bag nimo. Unya ako'y daan ng imong bag. Napagid mga badlong mo din sa tondapiti. Na, di na madalig kawa, uy. Siguro nakipos. Ug ambi ng bag nimo. Ako rin gwardiya ni mo, day. Sige. I-shopping na to ang mga bata. Unya, apila na to sa mamag si Papa.
ug pagpili unyag ti. Bisag unsay gusto nimo. Pili pa unsay gusto nimo, Sam. Sige na og pants. Sige pili. Daghan naman ni Good. Si Papa na sad ang paliti, ma. Si Papa Hamin Sam? Papagod na ako. Paliti pud siya, si Papa Brian. Sige. Paapilan ko di ang amahan Ilona. Sige na lang, ate. Ang malipay sa bata. Ako'y magpili para kang Brian. Ikaw yung magpili nun? Sure ka? Aram malipay si Sam, ate. Uy, kain naman to. Ma, favorite color na ni Papa ay palitan na, ma. Nagita gid ang color para sa iyang amahan ay. Kay bawo pas paboritong color ni Brian. Huwag na kalibutan ang bata sa paghitabo, ate. Uy, sige, di sa limos Joshua, ha? Tumanan ko na siyang gusto si Sam. Ay, tingalig may gusto ka pa nga itong palituan, anak. Wa na, ma. Dagkan na kayo akong dolls. Amot ning duha ni Baby Janine. Unyaan sa man. Okay na, ha? Oo, niyan sa man. Ato na to nun. Ay, mura magbuuan tingali ron. Dili lang una ta mapangang og gawas, uy. May kay niya pa ta dinhi. Maayo pa, ate. Dinisa ta. Na, tuan na. Niuwan na gyud. Ay, padayon ang nagsuray sa palibot, eh. Dako na kiti kausaban ang mga dinis ato, no? Maog yun. Ang branch ini nga to sa SRT. Dako pud kaayo. Nindot pud kaayo. Dili mo ba ito construct ano, te? Oo, di ay no. Ang mangitaw na takalingkuran, uy. Nagkabibba ba ko ining ato mga pinalit. Mura magkagalit sa pera, lol. Gusto lang kong malipay ang mga bata, ate. O kamusad. Sige. Manood na ta kapihan. Mag-coffee na lang, dati. Nahumod ko pa sa uwanda. Natod magod nga. Ani na ma-deliver ang ubang stocks. Pasaan ako eh. Kalubagan na akong pulo. Tuwarang ilang CR. Di, mag-CR ta. Mangihi ko. Anak, kita na lang. Diya na lang mo, ate. Hain dapat ang CR dinite. Second floor, ma. Katultol man ko. Sakata sa escalator. Dali, ma. Narang CR, ma ay. Papa! Oh. Sam! Anak! Pa? Niyaday ka din sa mall? Si Brian, Anak! ikaw ko siya kayo niya ang amang anak. Kasi ko ba Palitan ako siya, anak ko. Kasi mo ka ba din eh? Ha? Ah, si Mama Elon nakot. Pa, dali. Ma, niyaday si Papa, oh. Kumusta? Okay lang. Tinawag din gisulti ni Sam nga miabot ka. Basta laki na imong sinina ka. Pag ilis, oy, masakit unya ka. Oh, sa bahay na anak. Ato na ka mag-ilis. Na may kipalit si Mama nga imong t-shirt. Pag ilis, nasa pants ninyo pa. Ako'y nagpili. Pag ilis dayon. Unya na anak. Ay, pag ilis na lang kud. Ano lang sa CR pag ilis, oh. Ma, kuhaw na ko ang gipalit na to, ha? Sam. Basta kayo yung sinina. Masakit unya. Kuhaw na ko. Di alam mo, ha? Sam, huwat ako. Manaog ka para pa sa boss. Kabaw man ko. Huwat lang mo diya, ma. Pa. Kung dili pa tungo sa bata. Hapit ko dili makailan mo. Dako nagkausaban ang imong pamarug. Nagpailang dagan kay kagwarta. Rich ka na kayo. Ug lisod ng abton. Natuman ang tanang damgo sa imong inahan. Natuman ang imong ambisyon. Ang bugtong kong pangandoy nga makahatag lang sa mayong kaugmaon sa kong pamilya. Nga makatabang sa imong kita, Brian. Dili alang sa kong kaugalingon ang akong tumong. Pero uwahin na ang tanan. Kaya wa mo kinihatagig pili. Kung saan ko pagkatag og bili sa imong pagbiya. Gawa magka-respeto na ko ilo na. Mao na imong gitahod ang imong ginikanan.
Ilabi na si Mama Ludi. Di lang ta maghiskot pa, anak. Nahitabo na ang tanan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!